Anime Bisdak. Usa na pud ka makalibog nga misteryo. Unsay buhaton nimo kung kalit lang og gawas ang usa ka halimaw nga taas og dila sa imong tunghaan? Magpadayon ba kag eskwela o mangita og paagi para mawala siya? Tara, atong tukion ang katingalahang hitabo sa anime nga atong i-recap karon. Sa dihang nagklase ang mga estudyante, kalit lang misulbong ang usa ka mainit nga onsen sa ilang eskwelahan. Apan, sa sulod nini, adunay naglingkod nga usa ka dako nga one-eyed manyak. Ang tanan naglibog unsaon pagpalayas sa maong halimaw. Nagpulong ang mga estudyante ug ilang nadiskubrehan nga kinahanglan og usa ka espesyal nga melon aron mapapahawa ang halimaw. Ang ilang maestro naghatag og duha ka kapilian, magpadayon sa ilang summer class o mangita og melon aron matabog ang halimaw. Siyempre, wa sila'y gusto nga mawad-an og summer vacation, mao nga ilang gisulayan ang ilang labing maayo nga mga teknik. Gamit nila ang mga sekreto nga Cocomelon moves ug magic skills. Apil ang sikat nilang 3 fairy guardians, apan walay usa nga nakapabali sa halimaw. Dayon, ang atong mga bida na mismo ang mipaninguha sa pag-atake. Pero wala nila damha nga kining maong halimaw hilig kaayo sa tila. Ug dali lang silang nadakpan. Sa kritikal nga sitwasyon, gitawag nila ang ilang kauban nga si Doggy apan hadlok man diay og tubig. O mahadlok ba kaha sa tila. Sunod, gitawag nila si Dayu apan imbes motabang nabingwit lang sa init nga tubig. Wala nay lain nga kapilian, kinahanglang muhuna-huna sila og mas maayong plano aron madani ang halimaw og maselyohan kini. Si Rina, nakahuna-huna og laing paagi. Pinaagi sa pagpanintal sa halimaw gamit ang iyang Cocomelon. Apan, kay wa siya dagko nga melon. Maong wa siya kapasar sa ilang plano. Sunod si Lily, pero parehas lang, wag gihapon nakapasar. Sa katapusan, ang labing sexy nga si Xiaomei ang gi-assign sa maong buluhaton. Siya milingkod og hinay-hinay. Gitunol ang iyang Cocomelon og Coca-Cola body language apan wayapon na dani ang halimaw. Wala nay laing kapilian. Kinahanglan ng gamiton ang ilang ultimate plan. Gipili nila ang ilang alas nga babay sa ilang grupo aron ipakita ang iyang pakwan iste melon ug madani ang halimaw. Apan, sa tinuod lang, wala siya kasabot unsa ang iyang buhaton. Misulay siya sa ilang plano, apan misamot kamanyakol ang halimaw ug gidakop dayon siya. Sa ilang pagpaningkamot, ang ilang maestro nakahukom nga gamiton ang ilang labing bag-ong teknik. Kalit lang nga gipatawag ang usa ka dagkong halimaw nga grabe sad kaman. Sa usa lang kakusog nga pag-atake, napildi nila ang one-eyed manyak. Apan sa dihang andam na sila ipaselyo ang halimaw, niabot ang usa ka makalilisang nga balita, dili di ay dautan ang halimaw. Nasayran nila nga nag-broken heart lang di ay siya ug gusto lang mulaplap sa hot spring. Wala sila'y laing nabuhat, mao nga ilang gipasaylo ang halimaw ug gitabangan siya makabawi sa iyang nawala nga gugma. Pagkahuman sa tanan, ang ilang maestro wala malipay sa ilang kagubot ug ilang nadawat ang usa ka grabe nga silot. Pero wala pa mahuman ang ilang adventure. Sa ilang pagpauli, nakit-an nila ang usa ka misteryoso nga babaye nga naglingkod sa usa ka haunted nga lugar. Og dream lang kutob, ayaw kalimot pag-subscribe. Atangi ang uban nga umaabot nga makalingaw nga anime sunod nga yugto sa Anime Bisdak para sa sunod higayon. Daghang salamat.